Lord. Good morning. Happy Sunday sa lahat. Mayong buntag sa tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan. Salamat sa Ginoo sa privilege nga iyang gihatag kanaton ning takdas kabuntagon mga igsoon. Happy Sunday. God is good all the time and all the time God is good. Praise the Lord. Mga igsoon, salamat sa atong buhing a Dios nga niya napod kita alang sa atong pagpasalamat, atong pagsimba, atong pagdaig, paghimaya ngadto sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kaya walay rason nga di kita makahimo sa atong mga pagpatugbaw, sa atong mga tingog. Walay rason nga di kita makahatag sa atong mga pagpasalamat ngadto kaniya tungod kay siya ang Dios nga nagahatag, nagasupply, nagasustain, nagahatag og maayong panglawas kanato. Maigsoon, but lamang nako nga ihalad ang tanan nga pagpasidungog, ayaw sayanga ug ayaw pakyasa ning kabuntagon na igsoon ang imong pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios. Kung naa ka sa imong pinay-anan, kung naa ka sa imong trabaho, naa ka sa imong panimalay, kung naa man ka simbahan karon, ayaw gyud pakyasa ang pagpasidungog, ang paghimaya, ang pagpatagbaw sa gahom sa Dios ning takdas kabuntagon tungod kay siya ang Dios nga way pagkausab kaniadto ug hangtod karon. Way pagkabalhin. Amen. Amen. Samtang sugod kita maigsoon sa atong pag-worship ng takdas kabuntagon maigsoon. Magaampo kita maigsoon alang sa atong pagsugod ug atong pangayoon sa atong buhi nga Dios maigsoon ang protection, ang dugang kadasig sa atong pagsimba. Amen. Kanimo Ginoong Hesus ning taklas kabuntagon, mapasalamaton akong dako kanimo Ginoong Hesus sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa dugan na pud nga kadomingguhon, dugan na pud nga adlaw. Today is Sunday, adlaw sa pagpatugbaw sa among mga tingog, paghimaya diya kanimo. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nagahatag og sustain, nagahatag og dugang pangkusog, og dugang na pud nga maayong panglawas. Salamat sa pagbantay, sa pagproteksyon sa tanan mga kaigsuonan. Ning takdas sa kabuntagon Ginoong Hesus, akong gipangayo ang imong balaang espiritu, akong gihangyo Ginoong Hesus ang imong libuan ka manlunda nga moy muhatag og protection sa mga katawhan nga dunay mga kasing-kasing sa sadya sa paghimaya diya kanimo ning takdas kabuntagon. Lord, gamiton mo ako sa makusganon gayon. Lord, I trust in you, Lord, in Jesus' name. I to God glory, hallelujah. Samtang ako magasugod, ikaw ang Diyos magapataliwala. Gamiton nimo ako mga dila, hunahunag kasing-kasing Ginoong Hesus masinto diha sa imong kabalauran o diha sa imong mga pulong. Dalaygon ka, ang tanan kahimaya ang kadungganan kanimo lamang Ginoong Hesus. Everybody say, thank you Jesus. Amen. Praise the Lord. Salamat mga igsoon. God is good all the time and all the time God is good. So 5 minutes to proceed mga igsoon. Continue kita mga igsoon. Mo invite lang pud kita og mga pipila pud mga members and friends sa atong Facebook mga igsoon. Amen. Wala ka ba masayo sa unahan na si Jesus kanimo naguna, siya kanimo muuban bisan asa. Amen. Yes, glory to Jesus. Pwede mo makapatugbaw sa inyong mga pagpasalamat sa atong buhing a Dios maigsoon gamit ang true message na sa baba. Pagpasalamat sa buhing a Dios open sa mga prayer requests. Ipatugbaw ang imong mga tingog alang sa paghimaya sa atong buhing a Dios maigsoon. Yes, glory. Shout out sa Awis family. Condolence po sa akong igagaw. First cousin. Second cousin from Makilala, no? Kalit kayo ang iyang kamatayon mga igsoon apan nasayod ko nga God is purpose.
Condolence sa tanan nga mga kaigagawan, kaparintihan nga gibati karon sa kasakit nga heguman sa among usa ka mahal sa kinabuhi nga nipanaw na maigsoon. Nasayod ko nga ang tanan mga butang nga atong nasinati, ang tanan nga mga butang nga atong na-experiensyahan maigsoon, kini dunay gipurpose ang atong buhi nga Dios maigsoon. Kitang tanan muagi gyud sa takna sa kamatayon. Kitang tanan maigsoon muagi gyud sa mga pagsulay nga sama niini. Wala gyud exempted sa kamatayon maigsoon. Buot lamang nako nga ipaabot sa tanan nga naminaw karon nga siguruha ug susiha ang imong kaugalingon maigsoon nga naa pa makasat tilan og kamot sa atong buhi nga Dios. Amen. Kayang upang wala kayo kasi duruhan apan si Jesus na sa imong iniran. Ilang yun ang kamot niya o kayaw pa ang kasing-kasing mo. Pagkauman sa music mo igsoon, pusinta sa itong pagsugod, no? Yes, amen. Sa imong kinabuhi kung unsa ang padulungan sa imong kapala. Praise the Lord. God is good all the time, and all the time God is good. Sa malisod ng mga dalan sa bukto niya agakon ug sa playo ayaw kalibugi. So maigsoon, salamat sa Ginoo, salamat sa higayon nga iyang gihatag ni kanato. O anaan na pod kita mga igsoon alang sa pagpatugbang sa atong tingog sa paghibanghelyo mga igsoon, sa pagpaambit sa pulong sa Dios mga igsoon, nga ang atong topic karong taknas kabuntagon mga igsoon, God has a plan. Amen. God has a plan mga igsoon. Shout out from Joel E. Sardanias. Amen. Familiar. Kala ko si Jolibet Sardanias. So, God is good all the time. Kung saan man sino po to si Joel A. Sardanias, pakilala ka po. Gusto ko po kayong makilala ng lubusan kasi po familiar po ang apelyido mo sa mga relatives ko. Okay. God has a plan. Amen. First Kings, unang hari mga igsoon, kapitulo 19, versikulo 15 ngadto sa 16, nga nagaingon mga igsoon, nga First Kings 19, verse 15 to 16. Okay. 15 to 16. The Lord says, return to the wilderness near Damascus, then enter the city and anoint Hazael as king of Syria. 16. Anoint Jehu, son of king. Anoint Jehu, son of Nimshi, of king of Israel, and anoint Elisha, son of Shaphat, from Avil. Mehola, so success, you're a prophet. Sa Bisaya mga igsoon, matod pa niya maigsoon sa unang hari, kapitulo 19, versikulo 15 ngadto 16, matod pa niya maigsoon nga
ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw pauli didto sa kamingawan sa Damasco ug ang imong pag-abot dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria. Dihugi usab siya Jehu ug ang anak ni Damsi aron mahimong hari sa Israel ug dihugi si Eliseo nga anak ni Safat nga taga Abil Mehola aron mahimong propeta ilis kanimo. Amen. So, mingtang nas kabuntagon maigsuon usa kini ka nindot nga mensahe maigsuon nga nagapasabot maigsuon nga ang tanan maigsuon naka prophecy, ang tanan do nagyoy purpose ang Dios maigsuon. God has a plan. Ayaw gyud pagbuot maigsuon kung ang imong kinabuhi karon maigsuon medyo naa ka sa kapitos, naa ka sa kalisdanan, naa ka sa mga butang nga grabe makaingon ka og wa na kay kaadtuan or wa na kay kasumbungan maigsuon tungod kay God has a plan. Do nagyoy plano ang Dios sa imong kinabuhi. Ayaw pakyasag, ayaw sayanga ang mga panahon nga gi pahulam sa Dios sa imong kinabuhi maigsuon tungod kay plano sa Dios maigsuon nga mahimo gid kang sumusunod ngadto kaniya. Kini nga mensahe maigsuon may kalabutan maigsuon sa pagkahari. Amen. Disugo maigsuon nga dihugi usab si dihugi anak ni Namsi aron mamahimong hari sa Israel ug dihugi si Eliseo nga anak ni Safat nga taga Abil Mehola aron mahimong propeta ilis kanimo. So tungod kay ngano man maigsuon, nganong gituyo sa Dios maigsuon og sugo siya maigsuon tungod kay ngano man lakaw. Tungod kay ang Dios maigsuon, do na siya plano sa imong kinabuhi. Do na siya purpose sa imong kinabuhi nganong kailangan pa man mangita pag ilis ngadto kanimo maigsuon. Nganong kailangan pa man ka nga ilisan kung ikaw maigsuon nakaposisyon nakayon kanindot naman akong trabaho. Nganong nga kailangan pa man nga mawala ko atong trabaho Nindot naman ta akong pangita atong mga niaging katuigan. Nganong nawala man to kanato? Nganong nawala man to kanako? Tungod kay God has a plan. Amen. Dunay plano ang Dios nganong ang tanan gi-change niya mga igsuon. Iyang gikambyo. Gikuha niya ang mga butang nga nasayod siya nga mo'y makapalaglag kanimo diya sa kamatuoran ug diya makapalaglag kanimo diya sa kaluwasan. Hinungdan nga iyang giusab maigsuon. Nagbuhat og strategy ang future you hope for. Amen. Matod pa niya maigsuon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw. Aron kaninyo sa paghimo kaninyog mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ang Diyos lang masayod maigsoon. God has a plan. Amen. Ang Diyos ang nakabalo maigsoon sa imong ugma, sa imong dangatan maigsoon. Kung nakita sa Dios maigsuon nga matagak ka sa imong pang-alagad tungod sa imong panginabuhi karon maigsuon, laglagon sa Dios maigsuon ang imong panginabuhian. Ug hatagan kaniya og katong mga panginabuhi nga uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Ingon ana ang inyong naiguman karon nga nipanaw ng atong mahal sa kinabuhi. Pasalamati ang Dios nga nipahulay na siya. Nahuman na ang iyang mga pag-antos, mga sa pagsakripisyo diri sa kalibutan. Apan doon na pa siya dakong atubangan sa tumbuhi nga Diyos maigsuon, atubangon niya ang paghukom. Kay ang tanan nga nawala nining kalibutan, kung namatay ka man nining kalibutan, di mo't pasabot na quits ng imong tanan mga utang. Dili quits, di mo't pasabot maigsuon nga nakaikyas na ka sa imong mga responsibilidad, sa imong mga obligasyon, nining kalibutan, kay nawala na ka, namatay na ka. Doon na pa kay paabuton maigsuon. Doon sa kamot sa atong buhi nga Diyos maigsuon. Aron sa ingon niya na maigsuon nga makapadayon ka sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw kaguol sa imong mga obligasyon, sa imong mga kawalad-on nining kalibutan. Kay ang tanan butang ning kalibutan nga makita maigsuon mahanaw ka na. Apan ang pulong sa Dios magapadayon kini sa walay katapusan. Mahanaw man ang kalibutan, mausaban ang imong higala, mausaban ang imong igsuon, ang imong silingan. Apan ang Dios maigsuon hangtod kanusa, wa gid siya pagkausab. Amen. Glory to Jesus. Romans 8:12 maigsuon.
Romans itself maigsoon, matod pa diri maigsoon, atong masahon maigsoon sa Romans 8:12. Amen. Romans 8:12. Okay. Romans 8:12. Okay. Ang pagsunod sa tinero, tuyo sa pagsulay, lulun nga kalipa. Romans 8:12. Okay. 12. Sa pagsulay, lulun So then, in friends we have an obligation, but it is not to live as our Roman nature was us to. Amen. Ang buot pasabot mga igsuon, tungod niya na mga igsuon, obligado kita sa pakinabuhi, dili sumala sa katauhanong kinaiya. Amen. Wato siya mga igsuon, tungod niya na mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi, dili sumala sa tauhanong kinaiya. Amen. Ang atong kinabuhi, mga igsuon, ng kalibutan is very short. Pero grabe ang tsansa nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, hinungdan nga kita hangtod karon doon tungod kay God has a plan. Nganong nakasinati kita ingon ani nga kalisdanan maigsuon, God has a plan. Plano gid sa Dios maigsuon. Amen. Ngano nga nakasinati kita mga kapit-o sa kinabuhi, mga kabalaka kad pagduha-duha, mga changes sa atong kinabuhi maigsuon, God has a plan. Usahay mo bati kita may sug kaguol pagduha-duha, God has a plan. Tungod kay gusto nga lig-unon sa Dios ang imong pundasyon, gusto nga pauswagon sa Dios ang imong kinabuhi diha sa imong pagtuo ngadto kaniya. Ang imong pag-alagad maigsuon, medyo makaingon ka, medyo naluya ka, apan God has a plan. Gitugutan sa Dios ang mga pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi, hinungdan nga ikaw nga nagpadayon sa pag-alagad ug ayaw biya sa kamot sa atong buhi nga Dios. God has a plan. Plano gyud sa Ginoo. Usahay makaingon ta, asa na ko paingon ini. Unsa na akong ugma? Unsa man ang akong sitwasyon karon? Apan ang tanan nimong nasinati maigsuon, remember, God has a plan. Plano ka na sa Dios maigsuon. Nga nakasinati kag ingon ana kalisdanan, usay dali lang ta makadesisyon sa tong kagalingon nga bation tag kasuko, bation tag pagduha-duha, bation tag kaguol, apan God has a plan. Ayaw biya sa imong pag-alagad sa atong buhi nga Dios maigsuon. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Salamat gid sa Ginoo maigsuon. Bisan pa dahil nga, ang atong mga hunahuna, mo di hunahuna sa Dios. Ang atong mga plano, mo di plano sa Dios. Apan God has a plan. Tungod kay doon naman siya day plano sa atong kinabuhi. Kung kita magpadayon sa atong pag-alagad ngadto kaniya ug mahimo kitang matinud-anon sibo sa iyang kabubuton. God has a plan. Ayaw kaguol kung gisakit ka. Ayaw kaguol kung gibiay-biayan ka. Ayaw kaguol kung gilupigan ka. But God has a plan. Amen. Salamat mga igsoon sa mensahe. It's a very powerful message today. But remember, God has a plan. Dili pwede maigsuon nga magpaluya-luya ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Gamita ang authority, gamita ang gahom nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw biya sa pagsalig ngadto sa Romans. Isaiah 58:11. So, medyo, Isaiah 58:11 may igsuon by supporting verse natin mga kapatid. Isaiah 58:11. Matod pa rin may igsuon nga sa 58:11 may igsuon. Amen. Okay. And I will always guide you. None.
and I will always guide you and justify your with good things. I will keep you strong, and you will be like a garden that has plenty of water, like a spring of the water that never gets dry. Amen. Glory to Jesus. Tultulan ko kamo kanunay og tagbaon sa maayong mga butang, og hatagag kabaskog sa lawas mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, og sa tubod sa dili gayod muhubas. Kung buhato nato ang mga butang nga gipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi, gada sa plan. Giplano na gid sa atong buhi nga Dios maigsuon. Amen. Plano ka na sa Diyos maigsoon. Ayaw ka guol. Ayaw ka balaka kung naa ka sa portion ka nga nagduha-duha ka. Ayaw ka balaka maigsoon kung naabot ka sa portion nga gibati kag kaluya. Ayaw ka balaka maigsoon kung ang imong tanom medyo gamay rag abot. Ayaw ka balaka maigsoon kung gibiyaan ka sa mga tao nga nakahulam ngadto kanimo. Tungod kay God has a plan. Amen. Kung gilupigan ka, kung gibiayan ka, kung gipasanginlan ka, kung gisakit ka, remember, Jesus is the way, the truth, and the life. God has a plan. Giplano na sa Ginoo tanan mga igsuon. Usahay di ta makasabot sa purpose sa Dios tungod kay bation ta sa tong tawhanon mga igsuon nga panghunahuna. Bation ta sa tawhanon nga pagkinahanglan mga igsuon. Usahay bation ta kaning gitawag mga igsuon og disobedience. Dili ta mutuman sa instruction diha sa atong magtutudlo. Di ta mutuman sa instruction diha sa Biblia ug mubuhat ta sa mga plano nga dili kabubuton sa Dios. Hinungdan nga nahimong napahamak kita, nahimong nasukamod kita maigsoon apan ayaw gyud og kabalaka. Tungod kay ang Dios nagalantaw diha kanimo, ang saad niya sa Jeremiah, kung panahon nga ikaw malisod, kung panahon nga ikaw nagkinahanglan sa iyang tabang, gihagit kaniya, call unto me and I will answer them. Amen. Tawgon mo ako ug ako mo tubag kanimo ug magpakita kanimo dagkong mga butang nga malisod nga wala mo lang hibalo. Amen. Glory to Jesus. Salamat sa tumbuhi nga Dios maigsuon nga gitagaan kita niya og pabor. Gitagaan kita niya og kanang tsansa nga ang atong kinabuhi maigsuon nga mahimo kitang magmauswagon, magmaligon sa ragan niya to kaniya. Ang atong conclusion maigsuon, ang atong conclusion maigsuon mabasa kini sa supporting verse na ito maigsuon sa itong pagtapos, Salmo 33:11. Psalms 30, Hesus ang atong mga ugma, ang atong kaugmaon giplasta na sa Dios maigsuon. Matod pa niya maigsuon sa 11 usbon ko, but His plan endure forever. Amen. His purpose lasts eternally. Glory to Jesus. Sa Bisaya pa maigsuon, apan mo lungtad hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga laraw sa Ginoo ug magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. God has a plan. Kay doon na plano ang Diyos sa imong kinabuhi, nganong gipahimugso, nganong gipakatao kaniya, nganong gihatagan kanyang maing panglawas, nga imong masinati. God has a plan. Ayaw kaguol kung gibati ka sa imong kaguol ka maigsoon, ay kabalaka maigsoon kung gibati ka sa imong pagduha-duha. But remember, God has a plan.
Amen. Shout out na ko ang tanan members sa Universal Church of God, the Beatitudes God's Greatest Ministry Incorporated. Salamat sa Ginoo, salamat sa higayon, salamat sa panahon, salamat sa inyong pag-antos, sakripisyo ug labaw sa tanan. Salamat sa inyong pagsabot. God has a plan. Amen. Salamat gyud sa Ginoo maigsoon. Dili ikatandi ug bahandi ang mga butang nga gihatag sa Dios, gipiyal sa Dios, gi-extend sa Dios sa inyong kinabuhi maigsoon. Dili kabayan ug bahandi. But remember, God has a plan. Amen. Salamat sa Ginoo. Shout out by Richard Bigapuya, watching from Agusan del Sur. And na full storage na po tayo, di ko makita yung mga mensahe. Okay, magpuya lang muna tayo mga kapatid. Salamat sa Ginoo. Shout out na ko ang tanan mga OFW from Saudi Arabia, Hong Kong, Japan, USA, Canada, and Dubai. Shout out po na ko Pamilchora Suarez from Barangay Guwangan, Makilala, North Cotabato. God has a plan. Remember, mala ayaw kaguol, ayaw kasakit sa mga tao nga nagpasipala ngadto kanimog mga pulo nga dili angayan tungod kay plano sa Dios ang tanan. God has a plan. Pasagdi. Kung nakamino sa imuha, pasagdi. Apan hinomdumi nga God has a plan. Amen. Muabot gyud ang igong panahon, muabot gyud ang tamang panahon nga paninglon sila sa ilang mga nahimo diha kanimo. Nining kalibutan. God has a plan. Shout out na ko ang tanan mga taga Barangay Guwangan, especially sa atong mahigugmaon nga kapitan diyang napita, Mando Senior Yabot. Okay. So si Betsora Suarez family, and Orlando Bangkil, Kagawad, Pastor Sammy San Juan, and Brother Alin. Okay, so Suarez family, Tuyak family, and kay Bunjo, kay Sister Armeline. Okay, so sa tanan nga taga Barangay Guwangan, hurot, happy Sunday sa inyong tanan. Og sa Awi clan from Tagaytay, Davao del Sur, shout out na ko ang tanan nga Awi. So chat lang ta sa Messenger, PM lang mo sa atong GC, atong sabutan ang sitwasyon sa pagpanaw sa atong mahal sa kinabuhi. Normal lang kana nga kitang tanan mo sinati, kitang tanan moabot gid sa punto nga bawion sa Ginoo ang atong hinulaman nga kinabuhi nining kalibutan, because God has a plan. Plano kana sa Ginoo. Amen. Awis family, shout out na ko ang tanan mga Tagaytay team, riders Tagaytay team sa Tagaytay team riders. Okay. So especially sa namuno ani maigsoon sa dihang dapita o sa Awi clan. Okay. So Kayog family, Takulod family, Forest family, and Fortulaso family. Shout out na ko ang atong mga viewers o ang atong mga members. Maayong buntag kaninyong tanan. God is good all the time, and all the time God is good. Magaampo kita. Kanimo Ginoong Hesus ning taknas kabuntagon, mapasalamaton ako dako di kanimo tungod sa imong pagkabay sa imong kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus ning taknas kabuntagon nga makusganon ang imong gahom nga nahimong napahiluna og nahimong plastada og nahimong nga naablihan ang among mga salabutan tungod kay ang tanan nahitabo sa among kinabuhi imo gid kining katuyuan kay ikaw ang Dios nga dunay purpose sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat Lord sa mga privilege, salamat sa mga viewers, salamat sa tanang mga naminaw og salamat sa ning taknas ka buntagon nga nahimo Ginoo nga madaugon successful ang imong mga buloton. Salamat sa kusog, privilege ug dugang kadasig sa pag-alagad diha kanimo bisan pa sa taliwala sa COVID. Apan Lord, ang among sugaton ang imong mga pagpadayag ng mga pulong. Ug salamat Ginoong Hesus nga diin pa man imo kaming gibusog sa imong balaanong pulong ning taknas kabuntagon og nahimong hinungdan nga madasigon kami sa pag-alagad ug padayon kami nga mutuman sa imong kabubuton. I trust in you Lord. In Jesus' name, Amen. Shout out na ko ang si Sumova family. Sumova family, kay Sister Grace Delpin family. And then kay Freddy Yu, Candelaria Yu, and then kay Pastor Aranyas from South Cotabato.
shout out po. And then Merry Christmas, advance and Happy New Year sa tanan mga members. And this next week is very special announcement. Okay. Isa ka mensahe bago ta magtapos maigsuon ning taknas kabuntagon maigsuon. Unsa man ang akong ibalos ngadto sa utong buhi nga Dios? Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatoy man niya ako og giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Nag-anam, naunta ako kahulog. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Panahon nga ako na malando sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Ug bisan pang mga butang ihalad ko kanimo. Dili kabayran sa salapin ni bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Praise the Lord. Amen. Ihalad ko kanimo. Praise God. Salamat maigsuon. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo, dili kabayran ang imong pagkamaayo, Ginoong Hesus. Amen. Dili kabayran ang imong gihimo tungod kay nganuman do na kay purpose, God has a plan. Amen. Glory to Jesus. Tinuod yun na matud pa ni sino to? Magda Pretty is watching. Pretty Bigapuya. Shout out po kay Korski Magna Pretty, kay Richard Bigapuya, Joel E. Sardanias. And tinuod jud na ang ato panginabuhi ug ato kinabuhi aduna jud plano ang Dios ug kita magkinabuhi lamang nga subay diha sa iyang dalan. Amen. Salamat ay Brother Richard Bigapuya. Kay Tami Tambay is watching. Amen. Glory to Jesus. Salamat sa itong buhay nga Diyos maigsuon. Atong tapuson maigsuon na panpusid kita mga pila ka music alang sa atong pag-standby mo. God bless us all. Salamat sa mensahe sa itong buhay nga Diyos.